Layo man si mama, pero wala ko kalimot sa inyong birthday. Ayaw ko ninyo kalimti ha. Kay muuli magkukuhon-kuhon o gulat-gulat lang mo. Pabutan ko ninyo. Ina, masakit ang paglayo mo. Bakit ko kung bakit ginagawa mo ito? Flower Shop, delivering happiness. So ni? Picturean ta mong duha ha. Kinagi pa hato diri nga. Unsay gusto ni kasi birthday? October 5 na siya. October 5. Mo ni si Cyrus. ang kanisa? Cyrus. Papareha ni pangalan, hapit. Unsay mong na gusto kag Jollibee? Cyrus? Ha? Lami pakita sa inyo duha ha? Ha? Unsa man mo? Sige, abrin ako kay murag sila. Abrin na to ha para sa inyo yun ha. Surprise! Wow, happy birthday! Saday mo. Isa may ganahag pink. Kisay pink. Ate? Nga nete? Mao ni. Kani siguro. Nga nete. Paghapon mga langga o belated happy birthday. Kabalo mo kisay gahatag ninyo ani? Kisa man? Mama ninyo? Sure mo mama ninyo? Kasi uyab ni mo, nanakauyab wala. Wala di ay. Ikaw bunso? Wala po. Kasi manakatag ani. Mama. Asa si mama karon? Ha? Aman yung mama? Asa si mama? Wala ka balo? Patay ay. O sige. Kita diri. Isag late na inyong celebration sa birthday. Pa-surpresa ni Mama Bear ninyo. Kantahan Japon mo na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy! Make a wish and blow in your candle. Ikaw na ate. Yay! Happy birthday! So na yung message si mama ninyo. Anak siya. Ate Bear o Baby Bear. Naamping mo permi ha. Layo man si mama pero wala ko kalimot sa inyong birthday. Late man ko kahatag og regalo ninyo. Pasensyahi ko ninyo. Ate Bear, dili magmanlita ha. O dili maglaag-laag. Dili mo dool sa taong dili nimo kaila. Dapat love nimo si baby kay ate kaniya. Baby Bear, dili mag-away kang ate o dili sad magminaldita, dili mo mag-away o dili pud ka muuban sa mga tao nga wala nimo makaila. Ayaw ko ninyo kalimti ha. Kay muuli magkukuhon-kuhon o gulat-gulat lang mo. Pabuta ko ninyo o happy birthday sa inyong duha. Love, Mama. Ingaw mo ni mama wala? Ingaw, ikaw bunso? Ingaw ka mama? Kuan lang yun. Akong birthday wish silang duha. Good health. Punta. Kita na siyang mama po. Nagkaroon lang silang pag-eskwela. Message mo ka Ma'am Tina, sir. Amping lang siya dito, kanunay siya yung funds sa trabaho. Ampo lang permi para makabot niya yung mga pangarap niya sa young life. Sa iyang life, pati siguro sa inyo ha. Future sa dua ka bata. Una ko sa mani message mo kay mama. Sa ingon mo kay mama. So, pilos mo mama. Uli na?
Oh, inay mama Istorya diri. Istorya diri na si mama diri. Wala. Na thank you lang, thank you. Nauli na ma. Si Bunso. Na lang unsa man iingon nimo kay mama. Ina thank you mama. Yeah, thank you mama sa surprise. Thank you, Mama. Sa surprise. Sa surprise. Ha? Kaulawon ba oy? Request ba ya si mama nga pasayawon daw mo. TikTok. Daw ka. Kung TikTok Tayo mo. mo, ikaw ate. Di di magay mo liman. istorya. Sige, picture na lang. Related up. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama ang Bigos Flower Shop lang doon